Sulti, ayaw hilom pakabana, ayaw pagloom, impitado ka kada hapon, sa binayluay nga gawas nun. sa panahom, sa kilom-kilom, Malipayong kilong kilom kilong-kilong subo, Kabisaya ng Mindanao. Kumusta inyong kahimtang sa panahon? Doon natin latest weather forecast. Mas ni Pagyod ang bagyo nga si Inday. Pero layo ra kay Denis Ato. Ito na sa Itbayat sa Batanes. Unsa may atong kahimtang sa panahon sa siyudad o sa probinsya sa subo. O anong gihapon, ganong hapon sa pipila kabahin Denis Ato sa subo o sa atong kasilinganan ng mga isla. Doon, ay duha kalinog nga nitay o sa Mindanao. Usa sa Surigao del Norte, ugang sa Davao Occidental. Hinay ra hinuon why kadaot nga gipaabot. Samtang ang maayong balita bisan sa paghuyang sa peso at ubangan sa Amerikanong dolyar laslasan ang presyo sa lana sa ikaduhang sunod-sunod nga semana unya sa Martes sa sunod semana. Dakuglaslas ang krudo gamay glaslas ang presyo sa gasolina. But laslas -las, nevertheless, ang totoo ka dako ng mga produkto sa lana. Karong hapon ang pasidaan ni Senate President Meg Subiri mapostpone gyud ang eleksyon sa barangay ug sangguni ang kabataan why eleksyon mahitabo karong Disyembre karong tuiga. Kaya ang House ug ang Senado gitakdang mosugod na pagtuki sa plenaryo sa mga balaod nun nga mouswag sa eleksyon sa barangay ug sa sangguni ang kabataan. Ang Korte Suprema dure talag sa desisyon nga gipakanaog labot sa mga nuisance candidates matud sa Supreme Court dili mahimong ideklarar nga nuisance candidates sa mga politiko ang mga nanagan o katungdanan tungod lang kay wa sila partido tungod lang kay wa sila kwarta o tungod lang kay wa sila popularidad unsa implikasyon ining desisyon sa Korte Suprema o karong adlaw ang bispiras sa sumad sa adlaw nga tawhan ni anhing Ferdinand Marcos Sr. ang nagtukod sa diktadura nga ni Bangkaruta sa atong nasud ni patay sa iyang mga kaatbang unsa may iyang kabilin dalilion ta sa usa ka subo anong kanhi PCGG commissioner unsay bati nga record nga gibili ni Marcos sa iyan diktadura. Nagasalamat na katsamba mo bisan kung weekend. Nagasalamat nga nakatiming o naka-tultul mo sa atong uh, programa karong hapon. Palihug, kung gusto mo makalahutay mi ayaw skip ang ads kay monetize na ang atong YouTube channel mas maayo man gani musugyot mi mahungyo mi i-share kining atong link sa atong live streaming ngadto sa inyong mga friends sa Facebook o ngadto sa inyong mga timeline sa mga social media platforms or sa inyong mga chat groups aron ang inyong mga higala o mga parente makatultol sab ining binisaya nato nga programa ako ako ning share sa akong uh, Facebook na timeline akong gi-share sa duha na ka Facebook uh, pages og ako sang gi-share sa akong Twitter na account just in case dunay mapandol dunay maaksidente o kakita sa link o makakita sila makatultol sila ining atong uh, programa karong hapon daghang kay salamat sa inyong padayon nga pagsuporta og pagsalig Og unsa man ang atong kahimtang sa panahon mao niya bana sa pag-asa ang bagyo nga si Inday nagyong na himo na typhoon hingpit na siya nga nahimong bagyo gikan sa pagka severe tropical storm gani nang buntag dako ang kahigayunan nga iyang pakusgun ang habagat ug mas dako pa ang kahigayunan sa pag-uwan wa gyapon siya direkta nga epekto sa bisan asang bahin sa Pilipinas pero posible mo kusog ang uwan labi na dito sa Luzon na may kinadulaan sa bagyo nga si Inday. Alas tres karong hapon, ang Typhoon Inday, ang iyang mata o sentro, nahimutang 405 km silangan nga bahin sa Itbayat sa Batanes o sa coordinates nga 21.2 degrees north, 125.7 degrees east. Ang kinakusgan niyang hangin, 130 km matag oras dool sa tunga-tunga. O -tunga. ang iyang pag-unos, 160 km matang oras. So unsa may atong kahimtang sa panahon din sa siyudad sa probinsya sa Subo. Timog adlaw karong adlaw has inita has kang alimuuta namo diri sa Bukiran Barangay sa Kasili sa Konsolasyon unsay kahimtang sa panahon yung tagsa-tag sa ka mga lugar matud sa pag-asa makapaabot og patak-patak ka pag-uwan pagpanugdog og pagpangilat karong hapon karong gabi-i og kadlawon tungod sa localized thunderstorms na daghang thunderstorm advisories nga giluwatan ang pag-asa din sa Kabisayan karong hapon din sa ato sa Subo o kasilingan na nato ng mga isla. Ang latest nga ilang giluwatan mao ang advisory at ganinang alas 3.56 sa hapon kusog nga uwan uban ang pagpanugdog o pagpangilat o kusog nga huro sa hangin ang nahiaguman sa pipila pipilakabahin din sa ato sa Subo sa Bourbon sa amihanang Subo, Dumanhog sa kasar pang Subo, Ronda sa kasar pang Subo, Alcantara sa kasar pang Subo, Moalboal sa kasar pang Subo, Carmen sa amihanang Subo, Katmon sa amihanang Subo, Barili sa kasar pang Subo, ug Aluginsan sa kasar pang Subo, ingon man ang Pinamungahan sa kasar pang Subo, si Bonga sa habagatang Subo, Karkar City sa habagatang Subo, San Fernando sa habagatang Subo. Naga City sa habagatang Subo. Ingon man sa pipila sa Danao City sa Amihanang Subo o sa Eastern Samar sama sa mga lungsod sa Ernani, sa Llorente o sa Balangkayan. Laing thunderstorm advisory gilawatan sa pag-asa alas 2.47. Gani ng hapon, nagpasidaan o kusog sa mga uwan, pagpanugdog, pagpangilat o paghuro sa hangin sa bukirang mga barangay sa Cebu City, ingon man sa lungsod sa Minglanilla o sa siyudad sa Talisay. Donay laing thunderstorm advisory gilwatan alas 2:23 ganinang hapon moderate to heavy rain showers uban ang dugdog og kilat og kusog nga sa hangin ang nahiuguman sa Carmen sa Katmon og sa Toledo City diri sa Subo sa Tacloban City og sa Babatngon sa Leyte Og sa Samar giuwan sa ang Basey ang og ang Santa Rita. Nahiyaguman sab sa siyudad sa Danaw sa Amihanang Subo. Ingon man sa Gihulgan City sa Negros Oriental og sa ato silinga a sa Bohol naguwan karong hap ganinang pasado alas 2 sa hapon ang ubay President Carlos Garcia. Laing thunderstorm advisory giluwatan alauna 44 ganinang hapon kusog sab nga uwan o pagpanugdog o pagpangilat o huros sa hangin ang na niigo sa Negros Oriental sa La Libertad, sa Himalalod o sa Tayasan. Doon ay laing thunderstorm advisory gilawatan ala 37 37. Ganinang hapon, kusog sa mga uwan, pagpanugdog o pagpangilat o kusog nga huros sa hangin ang nahiaguman sa Leyte. Sa mga lungsod sa Dagami, Pastrana, Palo, Santa Fe, Alang-Alang, Mahaplag, ug abuyong. Ingon man sa Gihulgan City sa Negros Oriental. Nya do na pagila ing thunderstorm advisory giluwatan ala una 26 gani nang hapon. Kusog sab nga uwan, pagpanugdog o pagpangilat o kusog nga huro sa hangin ang niigo sa Bohol. Sa mga lungsod sa Talibon, Bien Unido, President Carlos Garcia. Uglain pag yung thunderstorm advisory giluwatan ala 7 gani nang hapon kusog sa mga uwan pagpanugdog o pagpangilat og hurus ang niigo sa pipila sa Cebu City og kasilinganan ng mga lugar. Naigo ba mo? Ini mga uwan nga gipasidaan sa pag-asa o sa may inyong kahimtang sa panahon. I Specify palihog ang inyong mga lugar, inyong syudad o lungsod o barangay. Unya, kung nag-uwan man usang orasa, nag-uwan, unsa kataas ang pag-uwan, aron atong masumpay ka ng inyong kasayuran sa forecast ni takdo ba ni sukwahi ba sa pangagpas sa pag-asa timan ikining mga pangagpas sa pag-asa forecast ni dili ni balita pangagpas sa kahimtang sa panahon so mahimo nga atong ikomparar sa aktual nga kahimtang sa panahon nga atong mahiaguman Dunay duha ka linog. Actually, totoo. Kasunod-sunod nga linog nga niigo sa Mindanao, ang usa sa Surigao ang duha sa Davao. Magnitude 4.7 nga linog ang niigo sa Surigao del Norte karong Adlawa. Matod sa Fibox, ang pagtayog na hitabo alas 7:12 gani nang buntag ang epicenter 12 kilometros amihanan kasad pangabahin sa Burgos sa Surigao del Norte. Matod sa na nabatyagan ang intensity 2 sa Surigao City sa Surigao del Norte. Wa'y gipaabot ang feebles nga aftershocks, wa'y gipaabot nga danius, Inig magnitude 4.7 nga linog sa Surigao del Norte, ganinang ang alas 7.12 sa buntag. Samtang duha ka linog ang sunod-sunod nga nitayog sa Davao Occidental karong adlaw sa Sabado. Magnitude 5.1 nga linog ang nitayog alauna 20, ganinang kadlawon. Ang epicenter na himutang 351 kilometers southeast sa Balut Island sa lungsod sa Sarangani, sa Davao Occidental. Human lang sa pipila ka gutlo, magnitude 4.4 nga linog ang nitayog 371 kilometers southwest sa Balut Island. Wa gipahibaw sa Fivox kung aftershock mani ba ni o separate ba ni nga linog ang nitayog. Pero wa gipaabot ang Fivox nga kadaot o aftershocks human ini duha kalinog sa Davao Occidental. Nga karong hapuna di akong isuwayan kining Rope coffee uh, gi, gigasa ni nako ni Dr. Beth Tagyam sa Aces uh, kay nang nanguha mi di parang Iris og ni Ma'am Flor Strigan uh, earlier this week unya gihatagan ko ni Ma'am ni Dr. Beth uh, Tagyam lami lami ning ilang uh, cold brew so bugnaw <laughs> bugnaw ni nga kape haom kayo para sa ato kahimtang sa panahon Ya yeah, lain lah ang, ang flavor ang akong gisuwayan ang black black coffee. Moy akong gisuwayan do nay lain-lain pa nga, nga ako pang suwayan sa musunod nga mga higayon. Parihog kun do na tay mga viewers sa Surigao ug sa Davao Occidental hatagi mi og feedback sa linog kadlawon nato sa Davao Occidental sa Surigao City unsa ka kusog ang pagtayog ganinang alas 7.12 sa sayong kabuntagon. O ang maayong balita karong hapon, bisan sa devaluation sa peso, bisag nihius ni Us-Us, ang bili sa peso at sa Amerikanong dolyar, dunay ay laslas sa presyo sa krudo sa gasolina o sa kerosene. Unya sa sunod semana. Dili sama kadako, pero dunay ay laslas. Mas dako pa unta ang laslas kon -las, wa pa mukuyaig ang peso at bangan sa dolyar. Ang banak-bana -bana sa mga eksperto sa industriya crudo, las sa lana, ang krudo laslasan og 1.50 ngadto sa 1.80 kada litro. Ang gasolina laslasan og 50 ngadto sa 80 centavos kada litro. Gamay ra, pero laslas -las, nevertheless. Ang kerosene mo kinadak og laslas 1.80 ngadto sa 2 pesos kada litro. Ang rason ining paglaslas bisan pa kun huyang ang peso batok sa Amerikanong dolyar nga nakinalanta mas daghang peso pagpalit sa samang gidaghanon sa lana. Mao ang dako kay pagtibuksok sa presyo sa lana sa merkado sa kalibutan. Kay nabalaka gyud pag-ayo ang mga oil traders sa global recession. Kining lockdowns kada sa China suskarong adlaw ay blabas nga lockdowns nga gipa hamdang ang China doon ay nakapasabot na ko ini nga ang rason yun nga nga ang China hangtod karon bisan kung nag-living with COVID na ang ubang kanasuran sama sa Pilipinas, sa Estados Unidos, sa Europa, Singapore. O ubang kanasuran, tagtago na ganin nato ang itong mga face mask in public places kung doon na executive order nga luwatan ang Malacanang. Pero ang China padayong ni lockdown sa mga lugar bisag pipila ka kaso sa COVID-19. Doon na giday na pagtuo ang China na ang kinabuhi mas importante kaysa ekonomiya. So napildi ang ilang ekonomiya, naluya ang ilang manufacturing sector, naluya ang ilang exports, na nasira ang ilang mga pabrika tungod ining mga lockdowns nga ilang gipahamtang sa nakalalimbahin sa China tungod lang sa pipila ka mga kaso sa COVID-19 dinis ato linibo ang mga kaso wa lockdown dito sa ila 50 ra 20 ra ka kaso lockdown tibok syudad lockdown tibok probinsya so hangtod karon ang China padayong ni adapt anang zero covid policy di sila mo tolerate og covid although eventually kon do na gitali barometro ang China kon moabot na gid ang level sa covid-19 cases sa ilang gitakda na gidaghanon posible ablihan na nila ang ilang ekonomiya sa China. So doon ay siyensya, kining approach sa China pero usa sa mga factors nga nung ilan gihimo maka-afford man ang ilang ekonomiya. Pati liguna man ining ekonomiya sa China maka-absorb sila o mga shocks nga ingon ini. So extended kapina duha ka tuig ang mga lockdown sa China patak-patak nga lockdown depende sa mga lugar kanus di inisulbong ang mga kaso ug hangtod karon ang turismo sa China ni suffer amot mudawat na ba sila mga turista lahi dinis ato nga welcome na ang langyaw nga mga turista pero sa ubang kanasuran i <laughs> e, isolate gihapon ka papuyon kag hotel sud sa tulo ka adlaw lima ka adlaw sa kasimana una ka makasuri-suri mahurot imo e budget in isolation sa mga hotel suburan why mga turista nga musuroy pa sa kanasuran nga hatud karon higpit pagihapon ang mga lagda especially china so muni nakapahadlok sa mga oil traders kay ang china is the biggest crude importer sa tibuok kalibutan kun luya ang ekonomiya sa china tungod sa sige nilang lockdowns luya ang ilang konsumo maubos ang demanda salana. lana. na hinungdan ngano nga, nga dako kayo ang tibugsok sa presyo salana lana karong semanaha. bisan sa kahuyang sa atong peso at ubangan sa American dollar kay ang oil prices dollar based man do na tayo laslas nga mapaabot sa ikaduhang sunod-sunod nga semana unya sa Martes pohon. O kumusta man ang inyong panikaisikay para sa panihapon unsa inang inyong kinakusgan nga potahe para sa uh, panihapon palihog sayre mi sa atong chatbox. Uh, chat box lingaw kay ko magbasa ang inyong mga potahe ang inyong mga gianda para sa mga sakop sa inyong pamilya Kini na itong notisya mahitungod na ni sa barangay og sangguni ang kabataan elections sa labing unang higayon gideklarar ni Senate President Mig Subiri na mayoriya sa mga senador gusto gyud na iuswag kansilahon ang eleksyon sa Disyembre kanong tuiga unya na sa Disyembre sa sunod tuig ipahigayon ang eleksyon sa barangay og guni ang kabataan matud ni Zubiri ila na tukion sa plenaryo sa Senado sugod sunod semana ang balaod nun nga mag-uswag sa barangay og sangguni ang kabataan elections niingon si Zubiri nga ang Senate Committee on Electoral Reforms people's participation nga ni senador Amy Marcos ang super ate ng pangulo tawag man ni si Amy siyang kaugalingon nga sap nagandam na og committee report og ang report tukion na sa plenaryo sa to pa ang tanang mga senador na di lang ang mga sakop sa komitiba ni senador Amy Marcos maoy mutuki ini Matod ni Subiri, 80% sa mga senador pabor sa postponement sa eleksyon. So doon ay supak pero 20% ra sa mga senador ang supak. So siguro na ni na mupasar diha sa Senado. Kana siguro ni Subiri. Sa House of Representatives, napasar na sab sa House Committee on Suffrage and Electoral Reforms, sa first reading, ang balaod noon pag-postpone sa eleksyon sa barangay o sa ang kabataan. Although, ang lalis na arena na sa second reading, so possibly, ato na sa plenaryo sa House ang pagtuki. Managsama ang House ug ang Senado na gustong sa Disyembre sunod tuig ipahigayon ang eleksyon sa barangay o sa ang kabataan. Sa ito kung ilan yung mapasar within the month, wanay by Cameral Conference Committee, o kumpirmahan ni, ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. di na madayon ang filing sa sertipiko di Kandidatura sunod buwan, di na madayon ang bidding sa mga ballot boxes sa sunod buwan, di na madayon ang pagsugod printa sa mga balota nagitagda sa sunod buwan. So ang himuon na ni Skumelec, ablihan na sa pagbalik ang rehistrasyon, magparehistro na sabta para sa 2025 elections. Katungwa kaabot sa rehistrasyon para sa eleksyon karong Disyembre, ablihan pagbalik, doon na mo ilaing kahigayunan sa pagpalista aron maka mo sa eleksyon sa Mayo 2025. Pero atong tanahon, matinuod ba ang pasalig ni Subiri o sa liderato sa House of Representatives nga mauswag yun ipasar yun nila ang balaod nun na mauswag sa eleksyon o konfirmahan ba na ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang postponement sa barangay o sa kabataan elections unya na sa Disyembre sa sunod tuig. Na naghisgot naman lang yung og politika niya ay interesting kaayo nga kasong ginisidihan ang Korte Suprema. Unsa may nuisance candidates. Ang COMELEC daghan ka ayong gideklarar ng mga nuisance candidates. Pasabot na ng nuisance candidates na bang nagsamok-samok lang? Why katakos sa pagpangampanya? Dili seryoso sa ilang kandidatura. Muna na ipipila sa mga definitions sa Commission on Elections sa mga nuisance candidates. Pero tungod ining desisyon sa Korte Suprema, murag mausap ang desisyon sa COMELEC. Kung pagsukod sa usak ka kandidato o kandidata na dili seryoso siyang kandidatura ang kakuwang niya kwarta sukdanan ba na? Ang kakuwang niya popularidad sukdanan ba na? Ang kakuwang niya partido, ebidensya ba na nga dili siya seryoso? Matod sa Korte Suprema, sayo. Kung mauna yung definition sa Comalex, sa New Sons Candidate, sayo. Bisagway partido, bisagway kwarta, bisag dili popular, dili mahimong ideklarar ng New Candidates. Kaya ang kitakda ra sa balaod, nga seryoso ka sa imong kandidatura. o niining ilang desisyon, giklaro sa Korte Suprema ang imong pag-file sa imong sertifiko di kandidatura o ang imong pag-andam sa imong plataforma, igo na na nga matuod nga seryoso ka sa imong kandidatura. So ni desider ang Korte Suprema nga ang unpopularity o ang wide politikan hon nga mga partido dili igo nga sukaranan para sa COMELEC pagdeklarar sa usa ka kandidato o kandidata nga nuisance candidate gipatigbabaw sa Korte Suprema ang petisyon sa usa ka kandidato nga kaduha na, na gideklara sa Comelec nga nuisance si Cordero Marquez kinsa ni sa Korte Suprema human siya gideklara nga nuisance candidate sa eleksyon ni adtong Mayo 9 karong tuiga Matod sa Comelec dunay upat ka grounds dunay sila upat ka sukaran pagdeklarar ni Cordero Marquez nga nuisance candidate una si Marquez why intention why tinuod nga intention sa pagdagan Marquez had no bona fide intention to run ikaduha Marquez was virtually unknown to the entire country wa siya mailhi sa tibok Pilipinas ikatulo Marquez was not nominated by any political party wa siya politikan ng partido ikaapat Marquez was not financially capable of running a nationwide campaign. wa kwarta? si Cordero Marquez. Pero kung sa decision sa Korte Suprema, matod sa Supreme Court na sayo ang Comalek. Matod sa Korte Suprema, ang musunod mo ay mga timaan sa kaseryoso sa kandidatura ni Cordero Marquez. Una, ang iyong pag-file siyang sertifiko di kandidatura. So para sa Supreme Court, mo file ganit kay COC, kakutian ang forma sa COC, seryoso ka sa imong kandidatura. Dili ka kaya tawagun nga nuisance candidate. Ikaduha, ang imo pag-andam o program of governance o plataforma di gobyerno. Kana, lain ang timaan nga seryoso ka sa imong kandidatura. Matod sa Korte Suprema, so kuhay sa pangangkon sa Comalek, si Cordero Marquez nakapakita sa iyang dakuntinguha tinguha sa pagpanalipod sa iyang kandidatura. Ngayon 2019, ni daga ni pagkasenador si Marquez gi deklarar sa siya sa COMELEC nga new sans candidate iyang gipasaka ang kaso atubangan sa Korte Suprema ni desider ang Korte Suprema pabor ni Marquez so tungod ini niingon ang Korte Suprema nga si Cordero Marquez nga kaduhana mo og petisyon sa Korte Suprema seryoso sa iyang kandidatura kay dili na sayon ha pagpasaka og kaso sa Korte Suprema puno pa -in ini niingon ang Korte Suprema ang financial capacity sa usa ka kandidato o kandidata dili ang ayang himoong sukdanan sa kaseryoso siyang intensyon sa pagdagan Matod sa Korte Suprema di isang sa mapugo sa COMELEC ang usa ka kandidato o kandidata pagpasakop og politika ng partido aron pagdagan og katungdanan sa gobyerno. Wa man is balaod. Nagbuot-buot ang COMELEC laing desisyon, laing punto sa Korte Suprema, ang popularity dili sukdanan sa kaseryoso sa kandidat sa usa ka kandidato o kandidata matod sa Supreme Court declaring one a nuisance candidate simply because he or she is not known to the entire country reduces the electoral process a sacred instrument of democracy to a mere popularity contest tas kaniduta pagkasulti sa Korte Suprema Murara ko no beauty contest. Murara pasikatay lang ang eleksyon. Nga usa na sa labing balaanon nga instrumento sa demokrasya. Matod sa Supreme Court, the matter of the candidate being known or unknown should not be taken against the candidate because it is best left to the electorate. Ang mga butante ni Bahala, na, tanang gusto ng mabudagan, sigun sa Korte Suprema. Pero ang desisyon sa Supreme Court giluwatan, humana ang eleksyon sa Mayon 9. Pero ningon ng Korte Suprema, ila lang gihapong giresolver ang kaso ni Marquez aron himuon nga giya sa umaabot nga katuigan sa musunod pa ng mga kontrobersiya. Sa to sa sunod eleksyon tanang managan na file og sertifiko di kandidatura dunay platapor na di gobyerno igo na nga isipon nga seryoso sa ilang kandidat o sa ilang pagdagat. Pero ang Comelec God, huwag man sila nga nakaminos o sa ang ila ang length sa balota. <laughs> kay kung ang tanang ni file o COC pada ganun, perting taasa sa atong mga balota. O gi... isip sa Comelec nga rason ngano nga ilang gipadisqualify ang ilang gituuhan na mga nuisance candidates. Pero nasupalpal sila sa Korte Suprema. Og sakto ang Korte Suprema. Dili kwarta, dili popularidad, dili partido. May no, ang pasikaran sa pagpadagan sa usa ka Pilipino nga gustong mo serbisyo sa gobyerno. Og ang atong final item karong hapuna na bispiras sa sumad sa adlang natawhan sa diktador nga si Ferdinand Marcos Sr. ang amahan sa atong incumbent nga presidente karon mo ni birthday gift sa subuanon nga kanhi commissioner sa Presidential Commission on Good Government nga si Attorney Ruben Caranza Jr. Mato ni Attorney Caranza iyang gipakita ang hulagway sa artikulo sa Washington Post ni atong 1986 mahitungod sa giunsa pagpangawat ni Marcos ang kwarta sa mga Pilipino. Ug giunsa niya pagtago ang kwarta, giunsa niya pagpaburot ang iyang ilegal nga katigayunan. Matod ni Attorney Ruben Caranza, nagtukod si Marcos og Sandy Foundation. Ang correct spelling, X-A-N-D-Y, Sandy Foundation. Duha katuig, human siya nakalingkod sa pagka Sa ato pa ni atong 1968, ang, ang magtiayong Marcos, si Ferdinand o si Imelda, ni Abli sa ilang labing unang Swiss bank accounts. Ubo sa ilang mga alias na William Saunders para ni Ferdinand Marcos o Jane Ryan para ni Imelda Marcos. Human sa duha katuig, doon na sila Swiss Banker Transfer. Doon na sila usa ka Swiss Banker sa pagpabalhin sa kwarta. Ining mau mga accounts ngadto sa bagong account sa Sandy Foundation. So nag-abli una sila Swiss Bank accounts dahil yun, two years later, ang kwartang na pundo dito ilang gipabalhin sa Sandy Foundation. Ang Sandy Foundation gidisolve, gibalhin ang tanang kwarta ang tanang deposito ni atong 1981 sa tuig ni paglibkas kunuhay sa martial Dini sa Pilipinas ngadto sa lain foundation gitawag og Abertina Foundation. Sa dihang nilayas ang mga Marcos sa Pilipinas, ang Abertina Foundation account si ni Attorney Ruben Carranza Jr. Doon ay labing menos 150 milyones dolyares. Pero tindaku ang kwartaha sa Avertina Foundation account sa mga Marcos. Unsa may desisyon sa Korte Suprema sa Pilipinas mahitungod sa Sandy Foundation o sa mga beneficiaries. Matod sa Korte Suprema. Ilan yung desisyon atong basahon? In February 13, 1970, the Marcos' spouses were named first beneficiaries. The surviving spouse as the second beneficiary. And the Marcos' children, Aimee, Ferdinand Jr., and Irene, as equal third beneficiaries. So, giranggo sa mga Marcos. Kasi may mga beneficiaries, aning dako na kayong kwarta sa Sunday Foundation. So, ang First beneficiary, Emilda at uh, Ferdinand o Emilda Marcos. Ang second beneficiary, kung dunay mamatay nilang usa, ang mo-survive, ang nabuhi. O ang ikatulong beneficiary, managsamag-share ang tulo ka-anak. Si Amy, ang kamagawangan, si Ferdinand Jr. ang tunga-tunga, o si Irene, ang kamanghuran. Mato ni Atty. Ruben Caranza Jr. sila sa Presidential Commission on Good Government na ining maong kwarta. Uban sa kapin lima ka milyon ka dolyar sa uban pa nga mga Swiss accounts sa mga Marcos. So na ni Ug sakmit sa PCGG. Mato ni Atty. sa dagang mga utana, pamatud-an ba na kinawat ang kwarta? Mato ni Atty. Caranza, oo, na tungod sa desisyon sa Korte Suprema ni Adong 2003. Mapasanginlan bang mga Marcos nga nangawat bisagwa mapriso si Emilda? <laughs> ang tubag ni Atty. Caranza, oo, kay managlahi man ang pag-recover sa kinawat nga kwarta o ang pagsilot sa mga kawatan. So, wa pa, wa pa mapriso ang mga Marcos pero napamatuda na ang ilang kakawatan. In fact, na na ang ilang kinawat. 500 million US dollars sa mga Swiss accounts plus 150 million US dollars ining Sandy Foundation account. Nga murag paglingkod pa lang ni Marcos sa katungdanan nagplano na siya usa og pagpangawat nagtukod na dayon siya og foundation nga later on in 1981 gihimong Albertina Foundation. Pero kini mo mga kasayuran nga gisangyaw ni Attorney Ruben Caranza Jr. atol sa kampanya gisalikway lang sa kinabag-an sa mga botante sa niyaging eleksyon sa Mayon 9. Ang ayan batang maluya, of course. Ang ayan batang mahugno, angay lang. Ang ayan batang muhunong, dili. Kay kung muhilom ta, muhunong ta, mangluod ta, mangyugpos na lang ta, magpiesta ang mga kawatan na may naaron sa katungdanan unang lakang sa pagpahibaw nila sa atong padayon nga pagpakabana mao ang pagtawag sa ilang atensyon kining gibuhat ni Attorney Caranza ginatong gihimo sa atong programa pagpahibaw lang nila nga nagmatami wa mi mga tug nagbantay mi unsay inyong buhaton inyo ganing luguson ang nasunong kadungganan inyo ganing surik buton ang nasunong panudlanan nagbantay mi nagtanaw mi mahimong di mi kapugong ninyo kay kamo may naa sa gahom pero nagbantay mi nagtanaw mi nagdokumento mi later on unsay mahitabo anda mi sa pagmatuod ini mga pasangil ini mga, mga kalapasan nga gihimo sa atong mga katigwangan sa una mga tuig sa Marshallon sa so may daganan nilang Ninoy Nilang Diokno, nilang Daniada, nilang Rodrigo, nilang Manglapos Nilang Naprama Ang mga kaliwat ni Naprama roon, nagpabadlong na Pero si Naprama, tinuod nga bayani, eh? Tinuod nga ni Sukul, iso ganiba roon? Batok sa diktadurang Marcos Wa sila matub. Bisan pag ipamriso sila Bisan pag ipahilom sila Si Max Sullivan, dili makasuwat o kolom Pero nagpadayon sa pagbantay ug sa dihang nahibalik ang demokrasya sa 1986 21 ka tuig human nagtungkaw sa gahom ang mga Marcos na dokumento ang tanan nila ng mga kalapasan. Huwag ebidensya ini, kining gisulti ni Atty. Ruben Caranza na recover ang minilyon kadulyar na kwarta na gideposito sa mga Swiss bank accounts kinawat gikan sa atong nasudnon na panudlanan sud sa kapin duha ka dekada nga pag panghaud pag pangabuso sa gahom sa mga Marcos so nasuwayan na ni sa atong katigayunan sa una correction nasuwayan na ni sa atong mga katigwangan sa una pagpagkabana magbantay bisan kun dili paminaw sa mga naa sa gahom kaya ang atong pagpakailom, mao ang pagduko o pagpa sa Sabisan unsa sa mga pangabuso, pagpanlapas sa atong mga tawhanong katungod sa mga naa sa Dili nato kana himoon. Bahalag mga pagaw ta. Bahalag pakauwawan ta. By the way, ang usanay mga mga timaan na kay mga viewers in ang atong programa, ang mga trolls ni Sud nasudlan na tao mga trolls sa atong sa atong comment box makabantay mamu na mga mutilibagbag bagbag o komentaryo mamersonal na to nisud na sila so naka nabatian na ta nakabantay na sila na duna di ay programang dili mo yango yango sa sayup nila mga kasayuran nga gipabaha para sa tibok nasod o sa tanang katawan. Nagkasalamat yung padayon nga interes o paningkamot pagsabot sa mga kahulugan sa labing mahinungdanon nga mga panghitabo sa atong palibot. Labaw sa tanan nagkasalamat yung paghahin o panahon, paggasto o kwarta, pagpalit o internet data, paghupot o anli agwanta sa mga kausaban sa atong mga destinasyon, sa pag-access sa atong programa, aron lang makalili ni Ining Kabus o Dili Takus nga panahom sa kilom-kilom.